si Manang ani guys, nagpudyo ani guys. Aning wisdom. Nga merkado at bang. Ha? Monig merkado guys. Kanini Siga mo ni merkado. At bang sa wisdom. Wa pa ni nahuman. Wa pa nahuman kamulo pa ni silang trabaho. Wa paro kuan kay. Wa pa man ron nagtrabaho kay kuan man. Lockdown anig trabaho way trabaho ron. Wala trabaho unsa na ang ipakita nimo guys. Ninjo. Kani si Manang ni nagpudyo ani si Jara usa. Tuwa guys, tuwa. Si Jara ala sa matog. Taon pud si Manang. Ani ra si Jara matog. Asa mo dapat matog? Hallelujah, ano ra si sa minto. Wala na imong banig. Taon, maadong buntag tuod. Why igang nung dali ka birto? Ano man jacket? O jacket og habong. Hallelujah! Nahari gikawat naghata ko ri jacket og habong guys. Ida na arawa. Wala man nimo gigamit. Wala na ko subot kay gikawat akong pajama, gikawat akong panty ug bikini. Hallelujah! Kuya wala lagi kag paypay. Akong paypay akong ginamaon. Imong ginama na? Tanawa guys, idang paypay Manig paypay ni guys na dahon sa lukay. Idang paypay. Maaja lang pud na. Na akong luto Unsa man na? O gamay kamuti kung giluto. Ijang luto guys tanawa. Mani o gamay kamuti. Dito na nakunglungag dito sa rula. Mote ijang luto guys in town pud si Manang. Wa kay bugas? Wa kay bugas? Naamay gamay. Anong wa man kay naglangag? Wala ko nang bugas oy. Buwad ra ko sa daan nang tagago bayad sa airport buwad. Maadto intan ka na apoy buwad. Salamat sa Ginoo. Nawa ka mo man lagi na ko na. O naan na ay lababo na guys na Ang ilang merkado dani na ay lababo. O niya aran ka daghag mga hugasanan ug kamot. Ang daghanag mga lababo are. Wa lagi tubig. Wa pa man ni maabore. Inig-open ani nala ni tubig. Nala ni tubig ani guys, inig-open. Mo ni siya ang merkado at bangsa Wisdom School. Ang atbang pud ani na parmasi ito parmasi adto. Dagan nani ba da? Di pud gamay ra. Nailubing nga dwarf manang na Kita na lubing di pangawat. Lubing nga dwarf. Pangawat ang lubing bunga, wa na bunga. Mao ba? Dagan sarbado ni mananguha. Lain pa ato imong bagaan dani og banig. Kay tunog. Kunin la wanit. Man di ay. Wala kada ko di ko kada og pag-arsa bugat. Taon pud. Gamay ra kong giarsa. Kay tunog bugnaw. Og kita bugnon na nagsayar ko ani. Taon pud Ginoo tabangi in taon ni. Ako kita ko bisog sa bagdag. Asa man ka manglaba? Gripo dito. Ay naaday pa gripo ato ibabaw guys sa Garcia Park. Nay gripo ato sa manglaba. Dito lang agi na sa luwa. Adto Ron na ang tao. Lagi mong mga gamit, mauwanan na. Bawa na lagi. Tabunan og sin. Tabukan na kung sa singin mo sa Napay sin to pwede man to gujuron ibutang dana. Madug Guys. na. Asa ra man rog imong mga anak? Interviewon. Anak di. Lakaw man akong anak mga tubudong sa badyang yang uban na dinhi. Ano pa dong sa babaw. Nya jud siya nagpudyo ani guys. Aloy ko ni asang kita jacket og habo. Sa padong na ibabaw. Na dito buntod nang kuanang ditong payag dito. Ko dong ayo ko pasabi, aligra ko dili ka ako sa hirap ng buhay ko. Ikaw. Hapon dito, nato ko pa dong sa airport, ngayap ko sa mga Basta seryoso, Manila State, Paninda.
Sa buhay pa nagatinda, kung di ba pa tindahan man. Wala pa man man. Mahirap pa tindahan ng mga kuan nila. Mana guys, si Manang. Isa to imangan Manang? Bisinta RC. Ha? Bisinta RC. Bisinta RC. Taga-asa gani ka? Yang palupon dito. Ah, taga Badyang, Palupon, Leyte. Si Manang na ah. Asa to Badyang? Badyang palupon dito. Okay guys, kini si Manang taga Badyang, Palupon, Leyte. Palumpon, Leyte. Kung naay nakaila. Nila chika pulis. Ha? Silingan mabinila chika pulis. Ako mangamot binila chika pulis. Binilat Chika Pulis. O ida Julita la chika. Julita La chika. La Chika ang apelido? Okay guys, kaila ba mo ani ni Manang? O Tagal- Bisinta RC. Bisinta RC, taga Badyang, Leyte. O Leyte. Mao ni si Manang guys, kung nakaila mo. Ni si Jadan ni nagpudyo. Nabot ako. Naana raga higda ra aning sa minto. Mahirap ka dali ang puro sa. Si Jara ko na isa dan, o si Jara bitaw pud usa. Ginoo ko. Agwanta na dahil tunugan na. Giagwanta ra kuno ni Ja guys. Kawat is kuan minsi na nalain na. Yatag Oo. mo ni Rose. Nalain. Magjakit ka, manja na ihabo na ang gihatag. Naabitaw dito. Ngano man ni magigamit? Wala lang kay mawa lagi. Kawaton kita. Naa lagi kawaton kuno guys. Minsi. Pangawat ang mga braso, mga t-shirt. Asa gani ka maglangag na ani? Ito, ito gaplin. Panawan ko gaplin. Ah. Ito gaplin, panawan ko. Ah. Ano ko, nadarte na iskina. Jagdi na basta kay nakakada na dapit tagalangag. Nga to, pupunta ka dito. Kuno adto kuno ko guys. Terus tignan na ba? Adi arang itang langagan dai guys. Isa ah. Di guys, isang kalan di ah. Saan abrihan na? Isang kalan guys na ang abrihan. Wah, kitang dinangaag. Lay mani kamuti. Arang kasustansya ag kuan mani jak kamuti fiber kaadyo. Daghan man day kag pagkaon dari Manang. Wa kay gutom. Wa kay gutom na kay pagkaon. Ang kuan naman kay naa kagahigdaan na bugnaw. Kani ni imong higdaan kani. Ha? Kani ba ni abang ko atang dajungan lang. Dali atang dajungan tabangan ka na arong. Ay bawal de po dadto guys. May imong gusto higdaan katang dajungan. Kani unta kay kani kadi ka di ka kuan di bugnaw ang imong higdaanan baka ni. Masuko deh sila guys ug dadun tungto isem tay bangko. Kani atang dajungan. Tabangan tanah si guys bakay luoy naluoy ko. Ana ra dyan naghigda sa saminto jagjang hapin sako anang katunog. Ginoo ko tabangin tayo ni Manang. Ha? Luoy ka dun. Pag-ampos Ginoo kanunay. Wa na li kaning simba. Ha? Di ba tig simba man ka wa na makamo simba? Wala lagi ko simba kay. Naaman si Uba, atang ko ang mutapan ko. Ha? Naaman si Uba bitaw katong Uba bitaw isom. Kung ako suportan sa simbahan. Kanto siya? Diyan mo ko. Away yung lugkit ako. Tiaw. Ito, nang mga away yun. Kauban inday ko naninda ang mga kwan. Saging. Nanduha. Mga away, ulaan natin. Di abag awadin ka. Ako na naman ko dito kang pagin alimuon. Unja Manang. Wa man kita pag ikahatag pa ni Diyos. Puhon lang na ah.
Ya, basta kung gabi, agi wala kong simba. Simba, di man sila mangilabot. Namay, babae lagi. Awa, ajag tuo ana, kay mga panuway na. Naatang na ko. Wali. Muadto na ko. Wrapping alcohol. Naatang. Ay. Naatang ko. Oy, oh. Muna. Palalain na. Kuha. Kapan ko. Ha? Kinsay? Kinsay mag Si Uba. Katong mandita haon nga babae nga. Nagkuha ng buhok dire, kumpo. Nagkipugong mo din buhok. Ano sa simbahan? Sa simbahan? Oo, nasa simbahan usahay. Wa dito karon. Na magkuhan ko sa grabe nga alcohol mo. Katunog sa tele na na. Nanaon na nimo. Naasa diyan naglingkod sa bangko ang tanaw. Anja, saan man kanija? Kasapaan lagi ko. Ngano man kasabaan man ka? Lagi mungot dayon. Nanampo ka diri, mana dayon. Hala, oy. Ajag tuo ana. Ina lagu si Padir, di ba? Tamparoson mo ni ganan niya. Si Padir Senior. Si Unyot, inaa. Kaya wala na akong mga to, ba? Kaya mga to ko na ata diyan. Ani ka agis likod laman. Nagbutaw. Ay, di day pud pwede. Hapit gani may sinumbagay gani. Haleluya. Gigunitan na ko niyas bukton. Hapit na may sinumbagay. Akong giwakli akong bukton. Iaw. Si Nuno o si Kuan dito. Si Nono. Kaila kong Nono. Oo, ingon gani dito nga. Ayaw, oy, ayaw. Ay, panuntok. Nuntok ako. Balik dito ba na ko? Ayaw kay buad na. Bata lagi, manuntok ka ba ito? Bisag tiguang. Ayaw kay masuko Papa Jesus. Akauno ko doon. Kauno noy. Masuko sa guys. Kay Itahong ko itahon. di ka pasudlan sa simbahan? Dili pa sudlon. In town pud. Bisag napil nanay. Nabisan ko no siya na official. Na. Di ka pa sudlon magnanar ko diya. Di pa sudlon. Nanaon mo. In town pud. Nagdilaman ka na may Ginoo gatan-aw. Ginoo daw. Dito na lang ko padong sa ilang pader alam mo ko. Simba. Kanjag ako mahinay-hinay na pukog adto. Nahina na ako. Adto ani ko agi guys. Mo to si Manang guys. Bye-bye. Ari na ko agi sa Garcia Park guys, among ko tan-awon. Ipid si Manang guys. Ang kuan guys sa merkado. Dami na kaadto anig nanay tinda guys. Kay makapalit na ko dani mo agi kuan ni. Garcia Park ang ubos nani na ay merkado. Hapit na pud na human. Garcia Park na ay mga mangga. Daghan ka yung mangga na ay chikos. Jangat bang ani guys kay tuay na ay pharmacy na wa pag i-open. Anja guys, karon kuyo na ron ang Garcia Park guys. Wala may isuri-suro dyan na to. Kaya ano guys, ganun makain ko kuyo. Na ay CCTV ani guys. Alawa ha? Nama guys ha? Yung naro Garcia Park kana na CCTV di na basta-basta mga tao ani magsinuang makita na sa kadaghanan makita na nila unay mga bad ani guys ginuang ani na CCTV itik na kadyo ani Garcia Park pero sa tibok Tagbilaran na daghan ng mga CCTV karon mga pang taod ang safety pod ang syudad mong butangan og CCTV aron makita ang mga datang tao. Ya ako gasubay ko aning kilid aning Garcia Park. Ani ko gaagi na ani ko moagi matag buntag magbaklay ko guys inig abot sa buhay palington. Palington ag tiguan guys. Salamat sa Ginoo. Okay. Undang nag-uwan. Wa na muwan guys. Gahi apa ning pasunga. Tikjupon Ginoo ko. Magahi
Ani si Marilu nagsubay. Ugo nagabaklay ni ining kilid sa Garcia Park. Naiwan guys, nangitik sa pagpadyong. Excuse me. Malo to guys. Mo subida pa ko atong ibabaw. Na mo subida pa ko adto. Asa di sa lang nahayop kaysa mo kakita mo palibot sa Garcia Park. Nindot ka view guys no. Lami mag-jogging ana. Wala ka jogging kay uwan man. Uwan. Jagi babaw ani kay namay Kapitolyo. Kanang kada kong building adto guys, ibabaw. Adto na Kana na paliko sa tuo nga karsada. Ano po guys? Ni anak ko sa Garcia Park Gate. Alang kabuglaw, ala guys, daghang kahoy kinabuglaw ala pagbaklay. Ang hindot ka adyo. Torag ang gingon ninyo guys Mana Kapitolyo. Kinadako ang building na diha guys. Bago nga Kapitolyo sa Tagbilaran City. Aniha na Oo na. Diya guys. Musubidan ako ani. Kani subidahan. Marta guys. Ipalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Si Manalong Bulaanon guys. Pasalamat kaninyong tanan sa mga nagsuporta na ho. Magsalamat jud kaadyo sa mga daghan kalibo-libo nga pasalamat. Kaya nakaabot ako sa 1K. Daghang salamat. Ang Ginoo mga manalangin kanatong tanan. At kaninyo sa diha nga naa sa layong lajong dapit kaninlaing mga nasod. Maura to. Daghang salamat.